Duha ka managsuong batang babay ang namatay sa dengue sa Barangay Suba, Dakbayan sa Sugbo. Nakabsan sa kinabuhi ang magsuon nga sila si Mary Angeline Petalyar, 5 anyos, ug si Rian Abigail Petalyar, 12 anyos. Nangamatay ang duha ka mga bata, 7 ka adlaw human gipanghilantan, ug 3 ka adlaw human sila ni landing sa pribado nga tambalanan. Gimonitor usab karon ang 13 anyos nga lalaki nga maguwang sa duha ka mga bata human gihilantan sud na sa pipila ka mga adlaw. Sumala sa Cebu City Health Department, tulo na ang nangamatay karong buwan sa Setyembre tungod sa dengue. Ang dengue mao ikatulo sa most common cause of death sa Dakbayan matod sa Cebu City Health. Gibisita na sa mga health inspector sa City Health ang puy-anan sa mga bata aron masuta kung adunay laing kaso sa dengue sa maong dapit. Gibisita sab nila ang Passil Elementary School kung asa mitunga ang mga bata aron masuta kung asa namuyo ang mga lamok. Ang dengue fever usa ka sakit nga makuha gikan sa dengue virus nga magsugod sa paak sa lamok nga Aedes aegypti.